Fragment sa mortar nakita sa mga biktima sa pagpamomba sa Rojas Night Market sa Davao City. Dugang security gibutang sa mga pantalan sa Sugbo. Inayawan dump site, walay permit gikan sa DENR ug Department of Health. Tulo na palgan nga positibo sa gihimo nga drug test sa South Bus Terminal. May hapon sugbog Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Sa nagpadayong investigasyon sa pagpamomba sa Davao City, Special Investigation Task Group Night Market naka-recover sad og mga fragments gikan sa 81mm mortar gikan sa lawas sa mga biktima. Nanukad gikan sa Davao kini giaksyonan ni Jem Avancenia. Gawa sa mga fragments sa 60mm mortar, nakarecover sab og mga parte sa 81mm mortar ang Special Investigation Task Group Night Market. Sumala ni Police Chief Superintendent Manuel Gaerlan, nakuha ang mga fragments sa lawas sa lain-laing mga biktima sa pagbusikad. Mas kusog matud pa ang impact sa 81mm mortar busa tataw nga intensyon gayud sa mga suspect nga mupatay og daghang tao. This means that whoever put that improvised explosive device has the intent to kill, has the intent to inflict maximum casualty and damage. So, I would say it's really a terrorist. Dalawa na pala nakuha na Dalawa. fragment. Karong hapon sa ilang case conference, desisyonan kung angay na bang ideklarang suspect ang usa o duha sa upat ka persons of interest. Aduna na sab computer-generated composite illustration ang SITG Night Market sa usa sa mga POI. But the face, based on the description, meron tayong computer-generated composite illustration ng persons of interest. Posible sab matud pa nga miagi sa coastal area sa Davao City ang mga suspect o dili kaha din hinagi assemble ang eksplosibo. Busa kanunay pahimangno sa pulisya. We want to instill that sense of mapagmasid, vigilant. Pag may katabi silang nagtatakip ng mga ayaw mag-alis ng mga shades at mga Umaaksyon, Jem Avancenia, News 5. Mga kabanay sa mga namatay sa Davao bombing na nawagan karon og hustisya. Sila nagtuo nga madakpan ra gihapon ang responsable sa krimen. Gikan sa Davao City, kini giaksyonan ni Lerma Alingalan. Dili gihapon madawat ni Edmond Arellano ang gidangatan sa iyang asawa nga si Maria Luz Arellano. Usa si Maria Luz sa namatay sa pagbusikad ni adtong Biyernes sa gabii sa Rojas Night Market ning syudad. Nagpagawas og kadismaya si Edmond ngadto sa Commission on Human Rights ug Abu Sayyaf. Buot matud pa niya nga magsundalo aron magserbisyo sa nasod. Gusto ko po na magsundalo, makasilbi sa bayan po natin. Kahit wala pong sahod, nakita yun ako nga ang atong presidente. Dako kay siya og pagtanaw nga mausab ang atong ang Pilipinas. Pero tungod sa inyong mga kuan nga human rights mo sa gabal jud kay mo. Problema sab karon ni Edmond kung unsaon pagbuhi sa tulo nila ka mga anak. Namatay sab sa maong insidente ang igsuon ni Jessa nga si Mercy Basilisco. Sumala niya, manggihatagon kini kanila og responsable. Namiss gani na mo siya kay wala na tigtambag sa amo. Siya magbadlong sa amo kung mag-away mi magigsuon na. Siya po daw magtambag kung mag-away po daw akong mama kung papa sa una. Bisan pa man nga balik operasyon na ang Rojas Night Market, wala pa gihapon mibalik sa ilang pwesto ang mga kaubanan ni Mercy ug Maria Luz nga masahista. Sama na lang ni ini si Josel Tabita, kinsa daw na trauma paghihapon sa panghitabo. Wala ko ma'am, hindi ko ganahan pa mo massage ma'am kay tungod na pa siya. Buol pa pud kaayo mi, lisod pa kaayo nga dumon ba nga tunga time nga dali ra kay nahanaw akong kauban na suod. Dili sab malikayan sa mga higala ni Salvador Reginaldo Nagal nga manghinayang. Kauban ni Salvador ang iyang uyab nga si Tricia Sarong, kinsa usa sa mga samaran sa insidente. Sumala sa mga higala ni ini, taas pa kayo og pangandoy si Salvador sa kinabuhi. Busa panawagan nila nga mahatagan og hustisya ang pagkamatay ni ini. Kuan unta tagaan og hustisya ang pagkamatay ni Dudes. Para pud sa iyang kalag nga nahilom na pud
o para po siyang pamilya. Katagagos siya. Naghinaot ang mga kabanay sa mga biktima sa pagpamomba nga sa hinanaling panahon, madakpan na ang nagpaluyo sa insidente. Umaaksyon. Lerma Alingalan, News 5. Dugang mga security personnel gi-augment sa mga pantalan sa Sugbo nga posibleng himuong entry point sa mga daotang pundok. Kini nunot sa naitabong bombing incident sa syudad sa Davao sa miaging semana. Si Jinky Rosit sa detalye. Karong adlaw lang nagdugang og mga security personnel ang Cebu Ports Authority nga mo'y magsilbing augmentation nga mo'y mutabang sa pagbantay sa palibot sa mga pantalan. Dako ang pagtuon ni Port Police Senior Superintendent Glenn Sarador nga posibleng gamiton unya nga entry point ang mga pantalan aron makasud dinhi sa Sugbo ang grupo nga dunay plano sa pagsabwag og kasamok. Tungod ini, hugot ang ilang pakigalayon sa Philippine Coast Guard pinaagi sa ilang K9 units ug pulis gikan sa PNP Maritime. Tinguha nila nga luwas ang tanang pasahero nga mosulod ug mobiya sa Sugbo. Ug aron makabot ang 100% nga kaluwasan, way personahe gikan sa CPA ang gitugutan nga mag-leave of absence aron mutabang sa monitoring. Awhag sa CPA sa mga pasahero, Unya ato sad also nga gi-encourage ang passengers nga mag-vigilant sad kay basig makakita sila left unattended nga baggage dahil sa passenger terminal o within sa port area mo report sa nearest nga office sa CPA. gipasabot sab ni Sarador nga importante sa tanan ng information sharing gikan sa publiko. Giawhag ni ang publiko sa pagsumbong dayon sa pulis kung dunay mga sensitibo nga impormasyon nga ilang makuha gikan sa ubang mga tao. Gihangyo sab niya ang mga nanag-iya og pribadong sakyanan nga kung mahimo mo kooperar sa inspeksyon alang sa kaluwasan sa tanan. Although plain view na siya pero importante yung makita or at least mag-profiling ba kining driver, kining pasahero. Muna siya nya sa atong makita sulod sa sakyanan. Nya plus kini atong mga pasahero dili makasulod kung wa gyud boat ticket. Sa pagkakaroon gipasalig sa Cebu Port Authority nga himuon nila ang tanan aron masiguro nga di malutsan og bisan unsang matang sa terroristic act. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Department of Education makigalayon sa PNP alang sa mas subsub nga police visibility diha gawas sa mga tunghaan nunot sa pagpamomba sa dakbayan sa Davao. Si Jinky Rosit sa report. Alang sa kaluwasan sa mga tinunan taliwa sa pagpamomba sa Davao City, nagtinguha ang DepEd Cebu City Division nga mas pahugtan pa ang seguridad palibot sa mga tunghaan. Nabalaka sila nga basin og dunay daotang grupo nga buot mo atake, busa giawhag nila ang mga otoridad sa pagpahigayon og makanunayon nga police visibility gawas sa mga eskwelahan sa syudad. Kagahapon, nakigtagbo sila sa mga safety and security coordinator sa matag tunghaan. Din gisgutan nila tali sa mga barangay officials, pulis, PTA ug mga magtutudlo ang angayan nilang buhaton aron di malutsan og mga daotang pundok. Gipasalig sa Assistant Division Superintendent, igmat sila sa mga tao nga musod og gawas sa ilang tunghaan. Kami sa DepEd kung dunay mamisitag eskwelahan tagaan gyud na mo sig endorsement kay sa di pa na sila maadto sa eskwelahan, doon na sila request nga mosulod sa eskwelahan. Nya kami amo na sing i-evaluate kung unsay ang purpose. So kung para namo makaayo sa eskwelahan, makaayos mga bata, makaayos mga magtutudlo, di namo na sila tagang endorsement. Awhag sa DepEd ngadto sa mga tinunan, dili dayon mutuo sa mga gipakatap nga bomb scare messages, mapa-online man o text, aron di magmugna og kasamok. Bugtong prinsipal lang sa matag tunghaan ang adunay katungod nga moanunsyo niini. Ang atong mga eskwelahan doon na rin mga public address system. So kung maghuwat ta sa announcement sa at least school principal, kung doon na may threat nga ang principal mo declare, ang principal mo announce na dili ta magpanik kung natay mga istorya ng dunggan, mga text messages kay pagsamot lang nato sa karatol sa panahon. Giawhag sab sa DepEd ang tanang tinunan sa pagsulubog school uniform aron daling ma-identify kung tinunan kini o bisita lang sa maong eskwelahan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Publiko gihangyo nga dili mutawag og mga binuang nga report sa command center sa Dakbayan sa Subo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mihangyo si Konsyal Dev tumulak sa katawan dinhi sa syudad sa Sugbo nga dili magbinuang sa pagpanawag diha sa command center. Ang panawagan ni tumulak subay sa gikataho nga adunay bomba nga gisulod og karton diha sa Abiliana National School kaganihang buntag. Naghangyo lang ta sa publiko nga dili lang unta magpataka og tawag ba diha sa ato ang command control center. Kay sama sa mga alarma nga nadawat sa ato ang mga kapulisan kaganihang buntag dito sa Cebu City Sports Center. Dunay kadala ko na box nga gibilin. Pagresponde sa atong mga kapulisan, binuang ra di ay. Daghan ang mga maamong sa binuang nga tawag ug labaw sa tanan, daghan usab ang trabaho ang mabiyaan. Makagasto usab ang gobyerno sa pagtubag sa mga alarma nga sama sa gasolina. Dako kayo gasto ang ato ang kagamhanan sama sa gasolina, sa oras usab sa ato ang mga pulis nga moresponde. Ang ato asang mga traffic enforcer nga naa sa daan nagbantay, ang ato asang mga kabaranggayan po nagbantay po sa kadalanan, ang ato asang mga police station on standby in case of tinuod gyud. At least doon ay pahigayon din nga road blockade. So, daghan kayong ma-involve ng mga tao. Makaduha na kini may tabo ang binuang nga tawag nga nadawat sa ilang command center. Una nini kagabi diya sa may Fuente Rotonda nga adunay pagpanghulga sa pagpamumba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Duha ka tawo nadakpan sa mga sakop sa Pusok Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa gihimong buy-bust operation. Kinigiaksyonan ni Nino Libona. Nasikop sa mga sakop sa Police Station 5 ang mag-live-in partner atol sa buy-bust operasyon nga gipahigayon sa Kasya Barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Ang mga dinakpan gila nga si Wilson Sabredo Cabagti, 33 anyos nga subject sa buy-bust operasyon ug ang iyang live-in partner nga si Chris Mercedes Gudinis Diaz, 53 anyos, residente sa mong lugar. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 180 kagagmayng puto sa shabu nga moktimbang kapin sa 7 gramos nga gibana-bana nga mokantidad sa kapin 80,000 ka pesos. Lakip sa nakuha sa mga pulis ang mga drug paraphernalia, kwarta nga 260 pesos o 200 pesos nga buy-bust money. Si Police Inspector Alden Zambrano, Deputy Chief sa Pusok Police Station 5 nagkanayon nga wala sa ilang listahan ang mag-live-in partner o wala usab kini mo surrender sa ilang operasyon tukhang. Ilang gihimo ang buy-bust operasyon human makadawat og report sa illegal nga negosyo sa mag-live-in partner. So last August 25 nakadawat taog tawag sa usa ka concerned citizen regarding aning kuan illegal drugs activity. Ang dinakpan nga si Cabagti miangkon nga siya na maligya og tigamitan og ginandiling drugas. Iyang gitudlo ang ginganlan og imal nga maoy iyang amo og tig-supply sa iyang inangkat nga shabu. Kanang bilin gina sa ako pero ako kibaw nga naibagi bilin dito. Ako kibaw unsay soda to. Ay di man pahilabtan. Ang iyang live-in partner nga si Diaz mibutyag nga iya nang gihangyo si Cabagti nga mosurrender sa pagpamaligya og paggamit og shabu. Apan inay nga patuo kaniya, kulata ang iyang maangkon matag higayon nga iya kining hangyoon sa pagpasurrender. Ako siyang gingnan ko Wilson oy surrender na yung taon oy. Ako siyang gingnan nya dapatan man ko niya. Nya sa may akong kuan nga amo ko mahimong maluoy man ko niya. Dapatan ko nga rin sa kanang buko-buko. Nya bunalan kog tubo nya kundi kadina napamangiding kadina des amo nya ako siyang ginan Wilson kanu sa man taong ka mo surrender nagsige jud ko pakiloy niya ngayon pa niya surrender lagi ko unya na. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Duha ka mga pugante sa Trinidad, Bohol mi-surrender sa Karkar Police Station kagabi. Mubalik si Nino Libona. Wa makadawat ang mag-uuma nga silang Rinaldo Saison ug Adolfo Cosino nga gipangdakop sila ni adtong miaging semana tungod sa pamaligya og shabu. Matod sa duha, planted ang mga ebidensya bato kanila nga gihimo sa mga sakop sa Trinidad Police Station sa Bohol nga mipahigayon og buy-bust operation sa ilang dapit. Miangkon ang duha nga tigamitan sila og shabu kaniadto apan mihunong na og usa sila sa mga misurrender atol sa operasyon tukhang. Apan tungod sa kadismaya nila sa mga sakop sa Trinidad Police Station, mipuga sila uban sa laing piniriso nga si Jason Bayunas ni adtong Sabado pinaagi sa paggaba sa riha sa detention cell. Kana po nga wa mi sa lagi niya.
Lantira na ni parihan ng tulong. Kabaw yung mga silingan nga wala jud. Lantiran mo drugs? Di ka muli drugs? Di. Kabaw dagang nga nakakita. Nga wala jud ko ida. Dagang nga nakakita nga gibutangan ako. Di so, sa pagkuha nila katong sa may nagkuha na to. May nag una-una og kuan. Kay ako man jud koy kalibutan na. Yan ang mga kuha na. Milarga pa ingon dinhi sa Sugbo ang tulo ka puganti ug gipakigkitaan ni Saison ang iyang igsuon aron magpatabang. Mibuwag kanila si Jason Bayunas pag-abot sa Pier 3 sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Saison naglaroy-laroy ra sila dinhi sa Sugbo sukad niadtong Domingo. Hangtod nga midesisyon sila ni Cusino nga mo surrender arang sa ilang pamilya. Dinhi sa Sugbo napili sa duha nga mo surrender sa kapulisan uban sa tabang sa mga tigbalita alang usab sa ilang seguridad. Sa Karkar City Police Station sa Bagatang Bahin sa Sugbo misurrender pasado alas 10 kagabi ang duha. Nag-inform sa regarding aning duha ka puganti nga mo surrender kuno voluntary surrender nga assisted sa iyang kining igsuon nga gikan sa buho ay tisa di Cebu. Matod sa duha, nadala ra sila ni Bayunas nga maoy nag-una-una sa pagpuga sa detention cell ug padayon pa nga gipangita. Usa ka team gikan sa Trinidad Police Station ang moabot karong adlaw sa Karkar City Police Station aron sa pagkuha ug pagbalik sa duha ka mga dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Illegal ang pag-operate sa Inayawan dump site human masayri nga wala kini permit gikan sa DENR o Department of Health. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Walay permit to operate nga gikan sa buhatan sa Department of Health ug sa Department of Environment and Natural Resources ang Inayawan Sanitary Landfill ug labaw sa tanan dili na kini angayan nga matawag og sanitary landfill. Kini mo'y pamahayag ni Konsehal Joel Graganira ang chairman sa Committee on Environment sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo. Mismo ang DOH nagaingon sad nga wa mas lay permiso pag reopen. So basically ang ilahang pag-operate diha illegal, no? And first things first, it's not a sanitary landfill anymore. It is not operated like a landfill. Labaw na nga di sanitary. Si Garganira mibutya nga karong hapon atol silang sesyon, iyang hingusgan nga masirhan na gyud ang dump site. Gani matud niya sa kasayuran nga ilang nasairan dili na angayan nga dibatihan pa sa iyang mga kubanan sa konseho ang naa sa laing partido. Ang unod yun is to close the Inayawan landfill. No? Dili naman tangaling angay na siya nato dibatihan kay mismo na gani ang mga tao na magani mo ay nagsulti nga grabe na gid. Naglibog si Garganira kung unsay anaa diha sa sanitary landfill nga gipugos man ni Mayor Tomas Osmeña sa pagsubli sa pag-operate sa maong labayanan nga adunay daghang tawo nga nasakripisyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga nagtrabaho sa Inayawan Landfill na anad na sa baho sa basura nga ilang giatubang matag adlaw. Alang kanila normal kini sa ilang gihingos matag adlaw. Ani ang report ni Edwin Cañete. Ang kaabog sa karsada ug kabaho sa basura mao'y atong masugatan diya sa sanitary landfill sa barangay Inayawan. Sa layo pa lang, susama na og bukid ang imong makita apan mga basura diay. Bisa na dunay daghang negosyante o mga tinun-an ang mireklamo na gumikan sa kabaho sa basura, lahi kining mga tao o mga manguyukuyay basura sa landfill gumikan kay ang kabaho normal lang sa ilang paghingos. Tanan nga mga manguyukuyay og basura diya sa landfill, walay mga sapong sa ilang ilong. Gani sa gawas nga bahin, anaapay na maligya og makaon og kining nagkaon nga si Chubasco Gabutan usa ka loader sa basurahan nga gikan sa barangay Guadalupe, mibutya nga ang baho nga among nahingos normal lang alang kanila. Pero kami nga basurero, normal lang ni namong baho Normal lang usab ang baho alang nila ni Ariel Raya nga loader usab sa barangay San Roque. Ilabi na kining kanhi manguy-kuya og basura og karon usa na ka negosyante og siyumay nga si Jolie Compuesto. Normal. Normal na ninyo? Oh. Loader po ka? Oh, loader. Awanan, immune na miya na. Immune na mo ani? So sa imo daghan Man, kay mga on na mga loader.
Samtang kining inila nga kananan sa South Road Reclamation Area nagmingaw sa pagpaabot sa ilang customer nga nining orasa daghan unta ang mga on. Tungod sa kabaho sa basura, ang ilang mga customer mo withdraw sa ilang gipang order. Ang ship sa maong kananan nga si Romel Bilayo mihangyo ni Cebu City Mayor Tomas Ospinia nga undangon na ang paglabay og basura diha sa barangay Inayawan. Ang hangyo sad sa mayor nga ug pwede dili lang ta ibalik ang labay kay unongon lang ta. Kay grabe jud kabaho. Tulo ang napalgan nga nagpositibo sa paggamit og gidili nga drugas sa gihimong test sa mga driver, konduktor, dispatcher ug vendor sa South Bus Terminal. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 9 kaganihang buntag gipahigayon sa management sa Cebu South Bus Terminal ug Cebu Provincial Anti-Drugs Abuse Office kun Sipadaw ang surprise drug test sa mga driver sa bus, minibus, konduktor, dispatcher ug ambulant vendors. Gipapil-apan daan ang form sa ilang pangan. Una pa sila galinya dinhi sa kilid alang sa pagkuha sa sampol sa ilang ihi. Si Esmeraldo Villacura driver sa Sipo minibus nga nagbehian pinamungahan via Aluginsan nagkanayon. Uyon ra siya dunay drug test aron mahibaw-an kadtong driver sama kaniya nga di tigamitan og shabu. May masa sa serye balik ka mas disgrasya bago ng mga kuan. Sigara man ko magamit pasagan mareklisi padagan. Ang nagdumala sa Terminal Joe Herrera ni Ingon, sukad sa iyang paglingkod ni adtong Hulyo 1. Duna sila kasabutan sa mga bus ug minibus operators nga mopahigayon siya og drug test nga giuyunan usab sa tanan. Hinungdan naghimo siya palisiya guidelines nga niipikto ni adtong Agosto 1. Gipasabot ni Herrera human nadakpan sa drug den ang tulo ka konduktor sa series bus sa miaging simana sa Dulho Fatima. Nakahuna-huna siya mopahigayon og drug test. Just to give a statement ba na seryoso tanian na di ta gusto nga mga drivers nato or conductors mo gamit og drugas, labi na paingon na ta sa busy days sa kining kalag-kalag. Alauna karong hapon ni pahibaw si Herrera nga niabot 84 ang ilang napadrug test ug tulo niini ang nagpositibo sa paggamit og shabu. Si Herrera niingon di pa siya makakumpirmar si kinsa kining nagpositibo. Sanglitwa may posisyon ang nakabutang sa form ang ilang gipilapan. Kung pananglitan driver, konduktor o kaha dispatcher ang napositibo. Iyang hatagan og kopya ang operators ug Land Transportation Office kon LTO alang sa pagkansila sa lisensya ini. Positive, I'll give it to the operators. The recommendation will be suspension before the confirmation. Diba? Kay 1 month pa man ang confirmatory test. Once it is confirmed, then di namin musubot diri na mo drive pa na siya. I'm pretty sure even the LTO mo ingon sa na silang i-suspend na ilang license or i-confiscate ang license kay naman nas balaod. Matud ni Herrera, ang iyang gihimo tabang lang sab sa National Agency sa LTO nga mopahigayon og drug test sa kadalanan apan lahi ang iyaha kay diha ra sa sulod sa terminal. Sa kadaghan nagpa-drug test kaganihang buntag, nabantayan nga gamay ra kaayo ang nagpa-drug test nga driver ug konduktor sa series bus bisan dunay daghang nagparking nga series bus sulod sa terminal. Si Robert Barangan, konduktor sa series bus, usa lang sa tulo nga nipaubos sa drug test kaganiha. Okay, kaya mo ba nga i-drug test me isip konduktor para requirements ko rin mo sa terminal. Nakalitan mo yan nga. Wala man? Okay ra. Ikaw, kanang sigurado ka nga negatibo ka ato. Dako nagpipiyasas kung kagulingon mo. Gikasagmuyo ni Herrera ang wala pagkooperar sa mga konduktor og driver sa series bus. Apan si Herrera niingon nga dili makalingkawas ang ubang driver og konduktor. Sanglit na pay laing musunod nga drug test ang iyang ipahigayon sa musunod nga mga adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hugot nga inspeksyon ug security check gipatuman sa South Bus Terminal. Kabahin kini sa pag-secure sa mga vital installation sa Subo human sa nahitabong pagpamomba sa Davao City.
Mubalik si Ray Pasaporte. Sa entrance palang daan sa Cebu South Bus Terminal, gi-inspeksyon ng daan ang mga bag sa pasahero nga musulod. Kaganihang buntag gipangunayan ni sa SBT Head Joe Herrera ang pag-supervise sa mga gwardya nga nadestino sa entrance sa bus terminal nga ni-inspeksyon sa mga pasahero. Kining gwardya nga nagdala og megaphone ni awhag sa mga pasahero nga ablihan daan ang ilang bag aron dili malangay sa paghahimuong inspeksyon. Matud ni Herrera, lakip sa iyang gimando sa mga gwardya ang body frisking sa pasahero aron pagsiguro wala sila'y dala nga mahait nga hinagiban. Ni-request usab siya sa security agency og samin nga gamiton sa pagsusi sa mga pribadong sakyanan og taxi nga musulod sa terminal. Gihangyo sab niya ang mga bus ug minibus operators sa pag-check sa bagahe sa ilang pasahero nga musakay sa terminal ug niadtong gikan sa probinsya, paingon din ni sa Dakbayan sa Sugbo. Kanang unattended bags, tenants ako nang gipaibaw, mga employees na to diri, janitors and collectors na mindful of bags nga ilang makit-an nga nabilin, kinahanglan i-report dayon sa atong security. Pagkakaroon dunay pulis gikan sa Provincial Police Office ang magpuli-puli og duty sa terminal. Lakip na sa mga pulis gikan sa Cebu City ug mga sundaw nga mag-roving ug mobisita sa terminal. Usa sa ilang gibantayan karon ang tunol-tunol nga pamaagi sa pagpadala og mga butang sa mga bus diha sa terminal. Matud ni Herrera nga mas delikado kini kun itandi sa mga pasahero nga magdala sa ilang bagahe sulod sa terminal. Nagplano siya nga mo request og canine dogs aron musimhot sa mga bagahe sa terminal. Mas may pagmuasta og K9 to kanang bomb sniffing dogs. So far, I think tungod bitaw sa demand siguro inana wala pa man tayo na abot, but I'm pretty sure nga ila na nang sa higher police nga kon ila na nang gi-consider, so I'm hoping na maapil nga naa-apil. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Huway supak ang DepEd Cebu City Division sa planong pagpaubos sa drug test sa mga tinunan sa kondisyon nga hanayon ug maayo ang proseso sa paagi sa pagbuhat niini. Sigon sa Assistant Schools Division Superintendent, wa pa sila nadawat nga taho nga adunay tinunan nga positibo sa gidiling droga. Kini bisan pa man sa report sa PNP nga moabot sa 400 ka mga batanon ang migamit og illegal drugs. Hinuon giklaro ni Dr. Danilo Gudel Lusao nga uyon ra sila sa drug test basta maklaro lang ang proseso niini ug way masupak sa ilang katawhanong katungod. Unsay responsibilities DepEd, unsay responsibilities sa agency nga nag-conduct nya, labi na gyud kung naa manggali si positive nga bata, unsay buhaton nga specific yun, unsay buhaton para ning bata. Gisaway ni kanhi Governor Pabling Garcia ang kapakyas sa Kapitolyo sa pagpaningkamot sa pagbawi sa Fuente Osmeña. Ang korte mihukom nga ang Fuente Osmeña gipanag-iya sa syudad sa Dakbayan sa Sugbo. Si Governor Junjun Davide mipadayag nga dili na sila moapilar sa desisyon sa korte. Ang Kapitolyo adunay hantod karong Huwebes, Setyembre 8 alang sa pag-apilar sa desisyon sa korte. Giawhag ni Pabling Garcia ang Kapitolyo sa pag-apilar sa desisyon. Within 1 year. Otherwise, ito ang imong o sa kayota o imong panagiya under the land registration, the torrent system of land registration. Your title to the property is indefeasible, dili madefeated, and imprescriptible. You do not lose it by prescription. Bisag biyaan mo nag-50 ka to, magpabilin nga ikaw biya. ug sa atong light news karong hapon. Laing imbensyon o sabkaron ang may baniog sa kalibutan sa siyensya kung diin usa ka labing bag-ong robot builder nga makahimo sa pag-construct sa usa ka panimalay sud lang sa 2 ka adlaw. Ani ang report. Hadrian X mao kini ang pangalan sa usa ka giant truck-mounted robot nga makahan-ay og hangtod sa usa ka libo ka mga bricks nga mao'y ekipo sa pagtukod og usa ka panimalay sud lang sa usa ka oras gamit ang 30-meter arm niini.
Ipasa ni ini ang mga bricks sa conveyor belt nga i-transmit sab sa robot's long arm o kung mas na ilang telescopic boom. Sa kinatumyang bahin sa boom, makita ang usa ka arm sa robot nga mao'y mo grab ug mo arrange sa mga bricks nga gisecure sa construction glue imbes nga semento. Giingong intelihente sab ang maong robot tungod kay magdili man kinig spaces sa brickwork alang sa mga wirings o plumbing niini ug pwede sab ding muputol ug muhulma sa mga bricks. Ang maong robot giimbento sa usa ka Australian firm Fast Brick Robotics sa founder niini nga si Mark Pivac. Mikabat sa napulo ka tuig ang pag-imbento sa maong robot o gigastuhan kini nila og kapin 4.5 million euros. Ang tumong og tuyo sa pag-imbento nila niini mao ang pag-streamline sa construction process sa usa ka panimalay. Ang prototype niini di na manginahanglan pa og tabang sa tao kung ugaling masugdan na ang proseso niini. Matud pa sa Fast Brick Robotics nga mokabat pa og usa ka tuig kapin una nila ibaligya sa kamerkaduhan ang maong robot. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyong matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rete JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laukat Sara, mga toward the gay nagkinayon. Lisod mag-move on, apan mas lisod magtigom kung permi kang gutumon. Ang gay. Di na kami nakinumdum lang ko sa siomay sa Inayawan. Butong ba mo trabaho, Glenn? Langhap, mo nakitawag langhap, sarap. Sarap. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay gilang kutob sa Balita Aksyon!